Hello mga kamags, this is Engines TV. Welcome back. Karon atong pagreakan ang kangkin gihapon sa SB19 ang iyang kanta nga Bulan. Nindot pa ni kaayong kanta kay pwede di siya pang telenovela o kanabang sa pareana sa mga Cardo Dali sa ibang mga tugtog baka nang magkira-gira na gali nindot na itugtog. Ug karon atong tan-awon kung unsa gyud ka maayo o unsa gyud ang tugtog sa music video o sa live nga performance ni Kin atong pagatan-awon karon. Okay? Sige di na ta magdugay kay wala nam tay laing gihuwat. Oh, busa karon. Oh, ang atong kuan diha. Subscribe na. Subscribe na. Ay lag sige tan-aw diha nato sunod. Wa ka naka-subscribe. Kung ingon na mo tan-aw ra magay ka, subscribe na lang kay para ma-notify pag ka. Ikaw pa'y una maka-comment kung gusto ka mag-comment, di ba? Oh, subscribe na ka. I-hit na lang po notification bell para ma-update ka sa tanan na itong video nga upload. Paki-like na lang po para makita sa uban nga wala pa kakitaan eh. Komenta ni YouTube. Okay? Sige. Sa dili pa, mag-intro ta. Okay. Okay. Bulan. Left. Astig kayo nga. Intro pa lang. Nindot kayo. Nindot. Kung unsa tunggang sa music video nila, mao ra gyud, mao ra gyud. Oh, nice. Mhm. Grabe mo mag grabe ka metal kay tigo nga kin. Why, telepon to. Grabe nga tigo. Nagingaw nga dili lang kay bisan unsa kantahon lagi. Pwede pang balad, pwede pang rock, pwede pang death metal. Oh, panawra ka. Murag. Asa ba mga, iba sa mga mga bandang mga rockista diha. Oh, grabe tingog nga kin. Grabe gikat sa pagka-rock. May change man dahil pag yung nag-rap naman dahil skin. Tindaw ta kayo. Oh, isa man ning ilang kauban nga. Kinsa man iyang kauban nga nagtugtog sa sa iya. Ning banda ba? Kinsa pangalan ani nga banda po ay nindot ka manugtog eh. Grabe ka professional nga asa man ang ingon anang pag-mixing sa music nga. Lisod kay ba kontra kumpas ba pero na nindot kay paminawon. Grabe ka murag bang grabe ka astig kay nga
Grabe. Grabe pwede po na death metal ng music genre po na ni Panay. Hindi ay tungkol sa iyang tingog nga grabe ka ubos kayo. Nindot kayo ngunanang mga tingog para sa death metal gali. Nga hibi kayo mga basta ngunanang mga genre. Nindot kayo. Oh, grabe. Nindot gid ang nagtugtog yun. Nindot gid ang tugtog. Gawas kas kini maayo pagkakanta. Nindot po ang nagitugtog. Grabe. Okay kayo sila po. Grabe. Ikuan ninyo kung sa may pangalan ng banda. No? So ni hashtag Superius. Di man. Basta i-comment ninyo. Comment ninyo kung kinsa ning banda. Oh. Grabe. Oh. Nice drums. Okay kaya. Okay. Ako man naging pagkanindot kayo. Nindot kayo nga kanta. Abi ko nimo. Katong paminaw na ko sa music video. Pamagito yung nagtugtugod, di magito live lagi. Akong gihunahon na bang yun sa pughanin nila pag kuan sa music ani sa background na ning kuan nga nindot man kayo. Karon ako ginakita nga live. Abi ka nindot ang pagtugtog. Abi ka nindot. Ikaw ninyo kung kansa gid nga banda. Nindot kay manugtog. Grabing mixing ba sa ilang music. Tud ka bahin sa kakinpod. Nindot kayo. Sabi ko nimo kanang ubos. Dili lang kay siya isang pabalad. Ito sa hip hop. Pwede po siya. Pwede po dahil pang death metal dahil. Rock. Pwede. Natingog. Grabe ka nindot kayo. Grabe ka talented kayo. Imo ning paghahuna-hunaon kung uban nga banda. Isara ilang genre. Para ng mga death metal. Na kuan pod banda nga. Kargado ra sila. Kuan. Ano po yung mga pangbalad na po ng ila. Pero kidiskin, halos tanan na death metal, rap, punk rap, pwede po na siya. Rap, hip hop, ballad, punky, pwede mo na siya punky. Inyo na nangatingog, nindot kayo. Sabi git. Ato ginakita nga. Sikin, simple lang kayo. Pero, ada sa iyang, nara sa iya din ko. Sa iyang kaubos ug tingog nindot kay paminawon na bagay gid sa iya nga ingon ana nga mga kanta. Okay, di ba? Oh. Sabi niyo yung kasultian eh. Oh, i-comment niyo. Sa kasulti basta sa ako nindot kayo. Okay kayo karon. Bulan nindot kayo. Pwede pang tugtog sa mga kuan ba kanang mga telenobela gali nga anong mga Cardo Dalisay yung inana guys. Cardo Dalisay ba? Na probinsyano. Oh, hindi pwede na mo ikuan. Anong magiragran na gali. Oh, diba? Nindot kayo. Oh, sige, i-comment niyo kung sana po sunod na ito nga ikuan. O katong sa pa nakasubscribe na mo. Kay para man-notify mo na sa sunod. Para man-notify mo sa sunod nga atong i-upload. Hit na lang pong notification bell gid. O paki-like para i-rekomenta sa uban mga tao nga wala pa nakakitaan. Okay? Sige, direto naman. Ini si Inchans TV. Hanggang ingon. Peace out.